Organic. Good evening, everyone. Nanami diri sa tindahan, nakabalik na mi guys. Ang bisang tuburan karon. Mga unta guys, ang usudan sa panihapon na atay dinuguan nga baboy. Atong humba. Nga ay biyon dito giinit pa man. Si Banana, humana og kaon. Anak daon. Oh, dili na siya mukaon kay busog na siya. Kun na lang po yung mukaon. Gidinta ko mukaon guys, niya kay action magugutom. Ay mukaon na lang pag gamay. Gamay titong. Ha? Ay, si sister di ay to ara. Oh, nagkaon po siya. Dari unta ka kay para duata. Dala mi sudan. Nagdala po ni sudan guys. Lami unta anig na sili, wala naman sili si sister ina. Yang sili kay nalayos. Mani hapon ta everyone. Kalami. Lami ang naidukot. Lami kay kung sudan ga. Oh. Sampay na ga. Gawin ka sampay na? Bawal na. Kinain. Nalagsa raman po, di man perme. Talagsa. Gado naman. Online ito. Pero hindi buwak mo. Manihapon ta guys. Kami kin sampay na ni Basilio. Hindi mo kumot. Kusgan kayo. Di okay kayo. Kaluto yung sampay na. Turot si Papa. Sampay na yun. Kung napilip yun si Papa, sampay na sa Tambuanga nga na itambo. Kataon na sila sampay na. Katulong apas na mama. O ba? Kalami ka sampay na rin na itambo. Ay unod. Lagi mo biasa ha? Ay unod, napit ako. Mas gusto mo ito yung kalami kung naiunod o tambok. Ay lang. Mangugas ka? Yes, na. Guys. Wala nang kakaon. Nalapot yung pero nga mangoy, pero man may kaon, pagkaon na ako ni Galina. Ngoy tapos siya. Ano may kakaon Galina, tagaan na ka. Busog na kayo na guys, nagkaon na ganina gi. Tagaan na ako na sila. Ay. Thanks. Suyawan ko sa ero, binang, ay nani! Hi nani! Si nani guys. Doon, salad o balik. Tungtong TL ay kay. Dami itong TL. Dami itong humba. Marag. Restaurant. Basta si Basilio magluto guys. Dami kayo.
manguha. Tol, ya po tol. Saan? Dagan pa tayo dito po. Ha? Dagan pa tayo dito po. Dapat man gamay. Mana? Mana? Bigyan na. Ha? Ah. Ano ba? Apa man? Hmm? Ato magtao ng kurente. Atong mobalik sa Twitter. Atong mobalik sa Twitter na. Ito sih. Isi lagi. Kapul lang. Right, baby. Si Nani mana? Oh, si Nami. Ayo ka na kisog. Gani. Katuin nyo. Katuin nyo ha. Huwag ninda ko to. Ano ka ko? Sulod ito, sulod. Huwag ninda ko to nyo. Guwapo kay to. Sulod. Itong inyo ang namatay. Ninda ko to. Guwapo kay to. Ato, may gwapo kay inanong ito. Ato. Ato, pinakadito sa ba? Kato mo yung nildo. Kay inanong kay ito. Bubo pa kay tutil. Lagi, ako di pa ko. Barato raw na ko dito nga side. Ken, ano? Wala ni mong balde ate. Oh, ano ba te? Waan lang kaya. Kanira ko tong-tong. Ito lang po. Sa ubos na ka? Tulbe, tabangit ko. Haka mo hugas. Ubas na, katul. Oo, doon ro. Ate, mahugas mo. Oy, mo na der. Ito na malikot. Manakog kaon guys eh. Nabilin. Okay. Naay nabilin nga. Araw nga. Dinuguan ako anggi. Hurot kay sayang manggod. Ito Thank you. Classmate, no? Bright yung game. Honor. Si, kuya, disante mo yun, no? Bye. Double na yung gigan. Double blade man na siya. Maibog laki, maibog baye. Ay, babae ra jaw. Padala ka sa hotel, be. Oh, kita ko sa hotel, no? Kinama yung mama. Wala, bitaw ka. Oo, dako yung hotel. Ano rin na. Ay, ko, ano mo? Kung niya daddy, oh. Basta mo nga. Dahil yung display na ba? Uy, bali paruwit. Be, mawala ko na yung cellphone, be, ha? Tanon lang pag-igay ka. Bago na, bago. Mother. Ka. Kapit na ko, wala may cellphone. Malimta na po na. Wala ba na ako nadala ko rin ko? No, dere. Eh, what is happening? Ah, naman si ate. Naginihan mo. Gas. Amoy tapos. Hindi ba ka ma-practice? Ikaw di dito di. Ay, di ba? Ang Ay, tanong magkana. Ay, kuan. Chords na. Oh, chords. Gusto nga music. Music or kanta? Lagyan siya nga kanta, ha? One. Set fire to the rain. Pati up. Mga rock na ba kanta? Oh, so, hindi ka kasapi. Wala, di mo na electric guitar nga man. Ding, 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 Hindi, ding, Roy. ding, ding. Uy, di naman ra. Pwede naman doon. Ana. Busog na ba? Tapos ito, daga? Sayang yun. Dahil cake ko. Ito, kinakuro. Hindi. No more. Ah, ginagano.
ako yung ginurang tiki. Bugot sila bugurang tiki. Ay, ganun. Ano ka naman pinili? Ha? Ano ka naman pinili? Ano ka naman pinili? Ko ay na. Makuha. Aning me. Ako lagi kaya. Agay. Gutom niya siya nga iring, no? Lagi, gutom naman naman na. May pamangkin na guitar. Hi! Kinsa man ni Iro? Hello! Pagnanak. Kamer na, ne? Wala pa magkakaon? Ah! Nang tatoy, dagang pasaw dito, no? Nagyatag na ako mga pasaw. Wala na, no more na. Karon pa man ka naabot. Jesus name. Nga, anong karon pa man ka? May aman pa. Anong karon pa man ka naabot? Wala naman. Ah, ang isa, oh. Buro, na, busog na ka na. Shot. Oh, man. Thank you, man. Ano rin yung glass kaya akong itungtungan. Ayaw, kalimot sa tambal mo na. Inom ko. Kaning. Ito nga tambal. Katong inom niya. Wala ko na yung buka. Ano ba? Wala ang sirit na. Nga tablet? Oh. Ah. Wala na tarong sa taon. Hindi ka rin pero may nagkilat na lang. Nagbibigay siya ba? Wala kasi gusto ko. Dali na po ang result sa alas. Ano yung kawalit ko rin dito? Night, tingnan ko was. Ano yung balit ko rin dito? Ah, Gaya. This device delivers medicine through your skin veins. Rate of injections is given them an alternative. Basically, it uses a spring-loaded mechanism to build up pressure and then shoots the medicine through the skin in a quick, painless burst. Busog kay ko guys, sa sutan na lami and nalagsara man ko ang sampay na guys, mo tong nindao na lang ko kay ay sampay na. Oo. Ay, man eh. Ay, burikat nga bayot. Ihulat jud ko niya nga linantaw ko niya. Ay, suming. Pagana ko niya. Ay, suming na ko yan. Ay, nakabayot. Bayot ka, ay, pinuta. Wala ko kita niya, ako nilantaw niya kay nagpindog pa siya, wala siya nakalantaw ko niya. ano ba? Ano, pikan ba? At si Bok. Ha? At si Bok ba yun? At si Bok ba? Agay. 7. Lock pa. 79. Tapos ang 79.
super busog guys ang akong tiyan. Mas kantado. Tambal kay may inang tambal. Manya ang taot guys, manguli namin guys kay. Kung isa ka palit ng public chow duhaw. Kita. Isa burger. Asa pink. Nasa pink. Ipagputang ka na. Sa pink. Pagputang ka na yung magbasaw. Ay, diri na malit Hindi ganina. na malit. Nalimot yung babayi. Sila. Diri to mga wang cake. Huwag ka pagkason. Kato, kato. Mama tayo malit Ako diri. gipakuha. Pamuha na ako. Kaya bagupag ka ng milyo. Pamuha na ako. Basta na nasa rin ganyan. Duwa ko public chow. Ano, sabon lang. Sa buha man eh. Ang sabdan lang, iyot ra, buti. Yapo. Pero bagi maka. Lagi Yung mayay. pinahipin. Buti nag-iyot na yung sabdan na to. Ano yung ganda oh. Tingod na po. Eh, ikaw ba? Yara magigag na mo. Basta na po yung mga iringan. Ay, hilaptan nilang iring day nang. Mga katang ko na. Aw-awon niya. Ako man ang sige ko sa baan. Nane, bad ha? Si Nani, rapo si Nete, dili man. Okay, Nami. malugay. Pasi Nami. Isa. Lugay, mamigor man na sila. Nami, no, no. Yes, yes. Night, night. Oh, nabulang no. Wala na may tagtaon dito, kaulan mo. Yan na rin. Ay, mawali na may tagtaon guys, kay ang ulan. Murag, na, ulan dyan kay walay star. Nya. Itong nangyayit na. Maglungag para ba ang taon mi dito, kaya mo ang mga dugidog in taon, wala pa yung taon tayong mga panihapon. Nagitar-gitar si Banana, oh. Kanta ko, gitari ko. Kuan. Ang boyfriend kong Badoy. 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 Ang boyfriend kong Badoy. Di ba na makukugo? Katong naibuan mo sa una. Tiguwang na to siya guys. Na, impas, tiguwang na. Tiguwang, guwang. Ah. Gipangkapoy na to sila na kay ganina ra to dinagan. Motong gusto nang uli. Uli na. Oh, nadawar ko na muli way pananghid. Nagbut-buot. Wala ka aw-aw. Kapoy sa rin, sila katagan kay gut man kay na mga taho. Ganito ko na mo ka. At ako sa truck ning labay ginoo ko pag sabag kay truck. Wala. Gasto lang bagay ng balhin. Gasto balhin. Maugid. Tagas kapoy. Kapoy yung ganang mabalin. Bariyan, kapoy. Ang ubang mga gamit yun, mga wala. Buan man. Kita sa una, kapila ito na malin ato, ikaduha, katulo, no? Apartment. Ay, dili permiro. Ato tag apartment. Paguman sa apartment, ibalitas bigas apartment. Sa ikatulo. Paguman sa ikatulo, sa inyo nga. Last na di ana, ikalima dyan. So guys, diri ratataman guys kay saba kayo ang atong palibot kay na magunta diri aning highway, naglingkod mi diari guys kami, di banana sa ang pagkumangkon. Naglingkod-lingkod mi diari kay na busy ta sa taas guys.
Na sila sabutan dito. Sa baka nilang sabutan. So, amping tangtanan guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. By everyone. Don't forget to like, share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok o Reels. Sa akong mga supporters, thank you so much everyone. I love you all. God bless. Bye.